Mi-arangakada nasab ang roadshow sa Mandaue City alang sa automated counting machine kun ECM. Sa unang duha ka adlaw didto kini gihimo sa Mandaue City Sports Complex kun diin lakip sa gipasuway sa bag-ong makina alang sa eleksyon ang mga trabahante sa City Hall. Gipangunayan ni City Election Officer Attorney Ana Flor Gohilde ang kalihukan nga gimando nga himuon sa mga election offices sa tibuok nasod. Gihatagan sab og kahigayunan ang mga sakop sa media nga masuwayan ang ECM pinaagi sa pagpahigayon og mock voting. Dunay mga sample ballots nga gihatag aron maoy fill-upan dayon ipahungit sa makina. Sa eleksyon sunod tuig, ang ECM na ang gamiton sa tanang clustered precincts. Samtang ugmang adlaw, sugdan na sa Comelec Mandaue ang roadshow sa kabarangayan kundi ilang dadon ang ECM ug ipasuway sa mga residente. Among libuton ang barangays, ang 27 barangays, then nag-coordinate po mi sa Sisimpel, kay basig na po sila ilain na activity nga maka adto mi nga puros ra sila mga taga Sisimpel, then sa guard food.